Naiusan ako ka mga follower nga ningon siya nga ginahando siya magputong din maulo daw siya kay sa ila ko nung simbahan siya ra ko ni magputong. Igsuon mga padasig lamang diha kanimo. Asa ka dapat maulaw? Sa tawo nga makasasala nga hukman sad sama nato ug sa Dios nga may makapatay sa atong kalang. Ayaw kaulawi ang tao isuan. Importante nga maningkamot ka nga imong tumanon ang gusto sa Dios kay ang Dios may dapat natong kahadlukan kay mo gyud mo patay sa atong kalag. So kung maulaw man ka, pangayo alang sa Dios nga mubaga imong nawong. Hunahunaa nga bahala sila basta motuman jud ko kay mo gyud ni insakto og dapat. So kung sa imong kinabuhi karon tigsimba ka, dayon kanilay kulang pag-practice na igsuon, hinahinayi na kanus apa man day ka musugod, no? Mahimong sayang ng imong gihimong pagbalaan kung di nimo kumplituhon kung say sakto og dapat, no? Napo ko'y makita nga Domingo present kay siya magsimba kanunay pero nakapantalon. Igsuon masayang na. Masayang ng imong mga good points sa pagbuhat sa mga buhat nga balaanon pero wala nimo gibalaan ang imong postura. Kulang pagyapon ka na. Unang giingon, kung magbalaan man ta, iapil nato ang atong sinuotan, ang atong urog, dili lang pulong may balaan isuon. Maunang hagit tinako nimo nga ayaw ka ulaw. Kinsa ang tawo nga dapat nimong kaulawan, nga tawo sad na may lawas og kalaghok man sad na makasasala sad na. Ang importante, ang Dios may atong kadlukan kay maunay makapatay sa atong kalag. Amen.